na ang ilang paghimaya kani ato usahay kung di ta makabantay ni kung dili nato gid mahibaw-an kung sa paghimaya sa Ginoo abot ang panahon maulawan ra ta. Ano man sige tagan ni diri nya parihara dayta nila di maluwas. Mutuo ba mo anak mao bitaw na nagtungkos puno sa Ginoo nga pangayo Lord unsa magid imo kabubuton mao na ang paghimaya sa Ginoo mao na ni akong pagsundo sa inyo ipadayo ko gini sa inyo kay nga naman dunay naghimaya dili day mao mao na may bawa nato na kay si Apostol Pablo nagsultihan mao na yang gingon dinhi sa Roma chapter 3 verse 23. For all have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala nawala na gyud sa himaya sa Ginoo bisan pag nangalagad sila. Mismo si Apostol Pablo nagsulti human ni Jesus Christ. Pila pa ka mga tuig nga si Apostol Pablo nagpadayag nga nag-ingon pagyud siya for all have sinned and come short of the glory of God. Nga unta kadtong mga panahon ni Jesus Christ nagsulti naman unta siya pero wag yapon sila kahimaya sa Ginoo. Ang gisulti yun ni Jesus ni Apostol Pablo kay ang tanang tao nakasala nawad-an gyud sa himaya sa Ginoo. Dili lang kay sila ni depart ang himaya sa Israel puro kung dili kita usab mo nang hinungdan nga din kita maadto na inunta sa impierno. Kaya nga naman, bisa pag nangalagad, natural man ang mangalagad, kaya sila gani, sige pangalagad, pero ang Ginoo rin nag-change sa ilang pagpangalagad nga, kaulawan na nila. Muna ang revelation, sultihan mo sa chapter 3 verse 18, ay giribil na daan, the last book of the New Testament is Revelation. Iyan na ng giribil, may tabog yun na kay giribil na sa Espiritu. Kung sa'y giribil sa Espiritu, muna ang giingon niya dito, I counsel you to buy a gold. Gikansilan daw ta nga magpalitag gold kanang gi-tried with fire kanang gisulayan sa kalayo ba kanang mga pagsulay diri kini mga pulong ani dangat kanato nga kinahanglan sinulayan na kanang bisan pag niabot ng mga problema nimo nagpabilin gyapon ka sa Ginoo kay kanang pulong nga imong nabatunan like a gold na nga kaning pulong nga imong nadunggan kung imo ning tuhuan dili gid mo lubad matinuod yun ni sa imo ha. Wanang gingon buy of me gold tried with fire gitistingan na sa fire na ba nasulayan na that your shame and your nakedness wanang gingon do not appear kanang imong kaulawan ug ang imong pagkahubo nga wa man day kay gitawag og robe of righteousness kaulaw ana no di ba ako sa tinuod lang ang Isaiah nagsulti once nga mudawat ka sa Ginoo do na kay robe of righteousness ya bantayan na nimo robe of righteousness kay mamansahan man na ang giingon ni Apostol Pablo kinahanglan ma-present ka without spot and wrinkle kabaw mo anang robe of righteousness sa imong pagka-Kristiyanon dapat na nakay gitawag og robe of righteousness anang robe of righteousness kinahanglan dili na maringkilan kanang wrinkle kanang mabad imong kinaiya ba kanang way lami imong kinaiya dagay mga Kristiyanon ron way lami ang kinaiya manay wrinkle hantod na pagbalik sa Ginoo wala gyapon kay ayo di gyapon ka maayo sa mga tao mo lang gyapon na imong kinaiya ispat na alang gyapon kay bisyo mo nagiingon ispat ingon ni Apostol Pablo kinahanglan mapresentar ta sa uling adlaw without spot and wrinkle na ingon jud na ang Bible kanang although naatay robe of righteousness tanang tao nga nagpabautismo tanang tao nito gitagaan na sila og robe of righteousness ambot pasabot gisinina kag robe of righteousness because you are a Christian. So imong buhaton kanang righteousness unya kung nagbuhat kag righteousness kinahanglan wala na spot ang wrinkle kung ikaw tinuod matarong sa tubangan sa Ginoo ayaw pagminaot o kinaiya maot ra ba nagkinaiya ng Kristohanon nga di nay nagkinahanglan dugay kay mga mata kay aron lang tagbuon tong nagkinahanglan sa tinuod lang ni Apostol Pablo ayaw buhatan ang imong kaayuhan kun dili kaayuhan sa uban. Mo bitaw na kung nay makinahanglan nimo bangon dayon. Kung nay nakinahanglan nimo nagkaon pa ka ayaw ina nga nagkaon pa ko. Paghulat lang. Walang giingon ako sa inyo kinaiya na. Gusto sa Ginoo ikaw approachable. Kabang mo sa approachable.
Dali ra ba masultihan ba? Dali ra ba mutabang tao? Kay iya maka sa Ginoo. Nga naman, kabaw mo ang Ginoo, may gugmaon, di ba? Mo nang tanang tao, bisag nakasala, mangayog, pasayloon dayon. Samtang napay panahon mo, sad nakita kung doon na tayo love of God. Mo nang gingon, love your neighbor, kung naa kay love. O mo nang gingon, ate mala, dayon to, nagkinahanglan to, baga dayon to. Hindi mo to bagon, pasagdan pa nimo. Kani-ganing mga amo, sabi nimo sa tinuod nga mga amo, mga Christian. Doon na ganin na sila yung mga laborer na ay gingon dito sa karaan pa, sa Old Testament. Kanang imong gisuhulan, gipalibor, ayaw daw na patulugi o gabi ng imong sildo. Kung kayo sa naman, nabalaon nato dire weekly, quincenas, monthly, yearly. Pero sa Bible, labi mo, ayaw ninyo ipatulugan ang inyong suhol. Ihatag dayon. Pag nagago na siya, hatag dayon. Kakaya kata anak, lisod no, di ba? Mao bitaw na ayang gingon ang tanan ato paghago pagamtos diha sa tubangan sa Ginoo nga gitudlon niya sa piring mangyud ni kay ngano man. Dili man ni makalipay. Pero matod pa niya dili ni ikatandi pod ang ato ang paghago dito sa langit. Kay lunlon kalipay naman dito. Di mo gusto? Sa tinuod lang kung dili ka gusto nga kanang maghago ka dili tungod sa sugo sa Ginoo. Kanang diingon i-minimize na imong pagpaningkamot diri, di ba? Na may gingon ni Solomon, ayaw mo pagpaningkamot nga kamo madato. Mo bitaw na nga ang Ginoo mo padato na to. Gusto mo nga ang Ginoo mo padato na to? Padayon mo pagpangalagad sa Ginoo, ang Ginoo mo supply nimo ba? Para nako wa ko nagkinahanglan so pa man kung gikinahanglan, pero kung tagaan ko nimo dawaton yun ako na. Pero wa ko nangandoy para asa man, wingon ko para asa man ni Lord hapit na makamubalik. Nagtuo ba mo nga ginuhapit na mo balik? Hinoon, gipredict man na ang mga tao, giblind sila about sa end of the world. Pero nagsulti ra ba ang Ginoo og sign sa katapusan? Mo na ako mingon ninyo, pagbantay lang yun mo, kay basig unaware mo, sama sa baha ba? Gisampol na ganitong baha, lunob sa tibok kalibutan, walo ray na loss kay ngano man. Wa sila kabalo kanu saan nagsulod si Moses dito sa arka. Ang ilang pagtuo, isa lang kasimanin ning uwan, hangtod, wala naman ni undang. Hangtod, nagbulan, 2 ka bulan, 4 ka bulan, hangtod, nagtuig, hangtod. Siyempre, lalima ka isa katuig ng ulan, di ba giday na baha? Umuna ko sa kabutan nga din gisulti na daan. Ang pagbalik sa Ginoo like daw the flood of Noah. Nga din ang mga tao daw, wala kabalo, wala kabalo. Muna nga kamo kinanglan, aware mo, munang gingon, wake up, pagmata mo, kay ang uban daw kuno why knowledge, ingon ni Apostol Pablo. Ini mo na akong gingon ninyo. Sa verse 9, sa Romans chapter 3, balik ta sa verse 9, before siya nagsulti in 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ingon ni Apostol Pablo, what then? Are we better than thee? No. In no wise, for we have before proved both Jews and Gentiles that they are all under sin. Tanawa. Labaw pa deta sa ilaha. Kaya nga naman si Kristo girang ato ang Diyos, kay siya mo'y nagpakamatay. Wala ba'y nagpakamatay sa mga Hudiyo? Basi inyong pagtuwa ay nagpakamatay. Sa tinuod lang si Jesus Christ nagpakamatay sa ilaha, dili sa tuwa, wagit tayo labot kung basahon nato. Kung wala lang nila gi-reject, di kita ma-apel. Wanang ningon si Apostol Pablo, for where there is no rejection, there is no reconciliation. Ano yung gisulti sa mga Gentile? Kung wala gyud pag-reject nila, kung wa sila gi-blind sa Ginoo, wa gyud tay labot. Wanang Ginoo nag-blind nila, aron kita makabaton og kaluwasan sama nila. Naatay knowledge. Mo na usa ka butang mo nang di ta manghambog mo na manikamot ta. Wala na sila kay ngano man. There is no Jewish nor Gentiles that they are all under sin, tanan under sa sala. Mo bitaw na importante nga kinahanglan gayud nga kita mahibalo kita ba nga under ta sa sala karon nakailan naman ta sa Ginoo sa matong baton sa Roma chapter 1 mo ni ang gisulti ni Apostol Pablo sa ato kay si Apostol Pablo mo man ato ang ministro siya gigamit sa Ginoo para sa Gentiles aron kini ato ang pagpangalagad sa Ginoo ma-sanctified ni true glorified. Ingon pa niya din sa Roma chapter 1 verse 21 to 25. Because
that when they know God, they glorify Him not as God, neither were thankful, but become vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Nisamot nga mahinuon nga naman. Tungod kay sadya nakailas sila sa Ginoo, manang giingon, gihimaya nila murag dili Dios ba. Gihimaya nilang Ginoo pero dili gyud tinuod nga Ginoo ilang gihimaya ba kanang ambot pasabot ba nga nagdaig ka, nagawit ka, nagbata ka pulong sa Ginoo pero wa gyud nimo gyud pahinungod sa Ginoo nga para na ron. Kay balo ba mo kinimpulong sa Ginoo? Anang gitawag og ni bakba ni sa Ginoo? Siya gayud ang nagsulti ini. Butuo ba mo ana? Manang giingon, they glorify as not God. Kanang ambot pasabot nganong gihatagan nimo siya og himaya, gihatagan nimo pasalamat, gidayeg nimo as God. Sa unsang paagi? Basta God, basta God. Mo nang gingon pasagad na lang. Kay God man, God, puro God ang giwali, pero was lang kabalo nga acceptable ba na. Mo nang gingon sa Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 10, finding out what is acceptable. Pangitao na to kanang unsa gyud madawat sa Ginoo kay ngano man daghay mga pulong nga gisulti diri nga ang mga gibuhat nila although nakaila sila Ginoo, dili nila gihimaya ingon nga Dios gayud. Para na ron, anong isimba ka man? Mangutan ako. Kung anong isimba ka man, sobrang paagi anong isimba man ka. Tungod kay iya ka sa Ginoo, number 1 yun na. Giila yun nimo nga siya mo ay nagbuhat nimo, di ba? Giila nimo siya nga kung wala ay Ginoo, wala kay mahimo. Muna na ba inyo pag-ani din eh? Muna nga ni-ani ka din eh, as God yun, nga siya gayod ang tag-iya nimo. Siya ang nagbuhat nimo. Muna ang mga tao, baliwala lang, basta katong gingon pastor nga siya ang tag-iya, pero wa nimo na buhata ba sa imong pag-ani din eh. Mabita ng muingong ko ninyo, kinahanglan ang imong konsensya ba, imong pagbati ba, present yun sa Ginoo, a living, kanang buhi ba ang Ginoo ba, buhi siya nga di nimong gialagaran. Mo nang ayaw pag binuang kanang ayaw gamitang pulong sa Ginoo nga din baliwala lang. Bana yang gingon ne, they were thankful but become vain. Nahimo na ilo ng kawang in their imagination sa ilang hunahuna, and their foolish heart was darkened. Kay ngano man ang ilang manggong hunahuna ba kanang sa ilaha, sayang lang. Muna ang ilahang pagbinuang sa ilang kasing-kasing nangit-ngitan manggod kay wa may nagpadayag. Nga matod pa sa verse 22, professing themselves to be wise, they become fools. Nagpakita sila nga mga wise sila, mga bright sila, mga iya sila sa Ginoo, pero they become fools, puhon. Sa 23, and change the glory of the uncorruptible God into the image like to corruptible man, and to the bird and four-footed beast and creeping things. Muna yang gingon kay ila man kung gikambyo ang himaya nga kanang dili madunot nga Dios ngadto sa hulagway nga sama sa madunot, kung sa may hulagway nga sama sa madunot nga imuhang gikambyo be. Imo gipalabi na imo ang kwarta. Mga ribulto, mga butang di sa kalibutan, madunot ra man na gikambyo nimo na ni atong Ginoo nga naghatag og incorruptible. Nga ang atong Dios dili na madunot. Muna ang iyang promise ato nga tagaan ta og kinabuhi kanang incorruptible. Unya kaning mga tao gi-change nilang himaya sa Ginoo nga dili madunot. Nga diwa sila naghunahuna nga naa day Ginoo. Nga kanang Ginoo nga hapit na mubalik ba, hapit na mubalik. Muna yang gingon baliwala lang gyapon sa mga tao karon nga ang Ginoo hapit na mubalik kamo. Kung sa inyo pagtuo, hapit na mubalik ang Ginoo, dili mo bitaw na nga walay tao nga nagsulti nga ang Ginoo hapit na mubalik kay ngano man. Gamay ra man gyud maluwas. Gamay ra makatultol. Mo nang iyang gingon nga di iyang gituplod, iyang ipadala ang delusion. Mo bitaw na nga sa pagbalik sa Ginoo, there will be a first falling away.
O na una siya mubalik, adunay unang mahitabo nga mga tagak usa ang mga tao, may bawaan na nato na kung kinsay matagak, labi na kung moabot na ning gira gyud sa tibuok kalibutan. Third World War, ngano mag Third World War man kay ang plano sa Ginoo do na gayoy mo hari usa ka hari dis kalibutan. Ug kinsa man ang mohari bi, sa unsang paagi nga siya mohari kung siya may mudaog sa tibuok kalibutan. Unya pagasimbaho na si Satanan mga hari, mo nang giingon diha na mosulod si Satanas ngadto kaniya nga diin ang plano sa Ginoo. Magpaila na siya nga punuhan po sama siya sa Dios nga nasa langit. Kaya nga naman, di naman siya patuon dito. Di na siya pasakon, di na lang siya. Pero gitagaan siya time sa Ginoo, short time lang. Ang Ginoo ra gyapon mo patay niya. Paon gyapon ang iyang espiritu nga moabot ang panahon sa iyang pagbalik diri, taguan ng gyapon na siya dito sa bottomless pit. Samtang kita diri magkinabuhi na ta katong iya gyud sa Ginoo. Although dili tagwa may multitudes lang to. Anong makaingon ko gamay ra kay ang nasod sa Israel gamay ra unya. Ang nasod sa Israel naa di ang Mount of Olive, usa lang nakabarangay ng Olive. Mount of Olive. Diya dalon ang mga tao man yang gingon pagbalik ni Jesus Christ, ang Mount of Olive mapatag ug naay New Jerusalem gikan sa langit. Dako lang anang Jerusalem, the capital of Israel, mo ni gingon sa Bible. Mawala man guna mapatag na niya mo abot dayon nga atong mga tao nga kita sama na sa Pilipinas. Mo ni panahon nga kut-apon ta pinaagi sa clouds dalon ta didto within wala ta kabalo pila ka oras di gyud ingon magdugay kita inighuman sa 666. Wo bitaw na may tabo ang 666 kita silyuan ta sa Ginoo aron di ta mahilabtan. Mo nang gingon kung doon na may wilderness, doon ay paradise, doon ay wilderness, doon ay kingdom, spiritual kingdom, bangawa nila nasabtan nga, mo nang gingon gibangon sa Ginoo, mo nang seek first the kingdom of God. Doon ay kingdom niya, dili ta makasuludan ng kingdom, dili ta maka-inherit, kung dili ta mailisan, mo na itong gipaabot karon. Mo ni ayong gingon karon nga samtang naatay light, hatagan na itong glory ang Ginoo kay gi-prophecy nga matod pa niya gi-change sa Ginoo ang glory. Kaya nga naman, mo nang ningon si Apostol Pablo ang tanan nga kasalan nawad-an sa himaya sa Ginoo. Mo na bisan nakaila sila sa Ginoo, they glorify Him as not God. Matod pa niya, Him not as God, ingon nga dili Dios ba. Mo bitaw na nga kung nianita din Him, mo na kung mingon ninyo tungod sa Ginoo na. Nga naman, kay gusto ka maluwas, kay gusto ka tabangan sa Ginoo, kay gusto ka ang Ginoo mo panalipod nimo, mo dipinsa nimo. Mo nang wani ka. Kay ang Ginoo ray makahimo sa tanan. Dili na ingon nga niani ka lang diri, ingon aron ingon ikaw nga luwason ka, aron ingon nga ikaw nabautismo na ka, aron ingon ikaw nga iya ka sa Ginoo, aron ingon unsa may aron ingnon. Sa tinuod lang do nagi kay gitawag og pag-ila nga tungod sa buhi nga Dios ni anhi ka diri kay siya may nagbuhat nimo, di ba? Ang Haggai chapter 2 verse 3. Ipadayon ang panawsa nato ni the change the glory into incorruptible God into image of like to corruptible man and unto bird and put-footed beasts and creeping things. Gikambyo nato ang dili madunot sa Dios nga ngadto sa mga madunot nga mga image daw sama sa langgam, sa upat ka mga tiil nga mananap ug katong mga nagakamang dili mo ni gikambyo nato kanang madunot. Sa verse 24, wherefore God also give them up to uncleanness through the lust of their own heart, to dishonor their own bodies between themselves. Manay nungdan ang Ginoo nagtuklod na lang inon tanawa. Mo ni bantayan na nato kay ang Ginoo pasagdan na lang ka. Moabot ang panahon pasagdan na lang ka. Mo mo na kung yung samtang napay panahon paningkamot jud nga ikaw maningkamot ka pangayuag jud sa Ginoo nga naa kay gitay mo ani dinhi kay moabot ang panahon pasagdan na lang ka kung magingon ana lang ka pirmi. Ang Ginoo mutubag muhatag sa tanan kung ikaw dunay desire gid niya. Kanang nanghikamot yung ka. Pero, manang gingon, ang Ginoo muhatag pod kanimo og uncleanness through the lust of their own. Matod pa niya.
own heart to dishonor their own body, aron ma-dishonor na imong bodies between themselves sa imong kaugalingon. Sa verse 25, who changed the truth of God into a lie, and worship and serve the Creator more than the Creator who is blessed forever. Gikambyo nila ang ilang pagpangalagad ngadto sa mga binuhat creator than the Creator. Kanang Creator nga mao kana ang dalaygon sa walay katapusan. Mao bitaw na nga kinsa may nag-create na to. Wala ang mga tao, wala nila ilang ang nag-create nila. Ang ilang gibuhat kanang gi-create dili sa Ginoo. Although ang Ginoo nag-create sa tanan butang, mo na ang ilang gi-serve. Mo na gituklod na sa Ginoo nga, mo na lang imong i-serve. Kana na lang mga creature, kanang mga gibuhat diri, pero ang nag-create nimo, kanang creator nga ang Ginoo nagbuhat nimo, sa tinuod lang wa ba mo kabalo nga nung gibuhat ta pur asa. Para asa man ta gibuhat para mga lagad ining creature. Mo na nga din ang pulong sa Ginoo nagtudlo. Mo na hinungdan nga din ang Ginoo nagsulti sa ato. Mawita na nga ingon pa niya dinhi sa verse 25, gi-change na to ang truth ngadto sa lie. Mo nang gingon ang kamaturan ba atong gi-change ngadto sa bakak nga okay lang mo anita dinhi, which is bakak ng manhilan ta diri. Ni anita diri tungod kay iya ta sa Ginoo, mo nay tinuod. Ni anita dinhi kay nag-serve ta sa anang creator nato. Anang nag-create mo nang ni ani ka dinhi kay gi-create kaniya para diri. For His glory. Dili tayo nga kay gibautismo anta kay gisangyawan ta kay unsa tawag ana encounter ta disciples ta appeal ta sa cell group gilista ta gipamember ta wala ta ni ani dinhi kundi ni ani ta dinhi kay ngano man ang atong creator manggod mo man ay nagpili nato nag-create nato gigka pa sa taguang kan sa inahan mo bitaw natong bantayanan. Ang Haggai chapter 2 verse 3 ingo pa niya din ha gisulti gyud niya di who is left among you that saw this house in her first glory, and how do you see it now? It is not in your eyes, in comparison of it as nothing. Sa tinuod lang ang nanghibilin daw nga mga tao karon nga alagad giingon ni Haggai nga matod pa niya ang ilahang pagtanaw atong unang panahon. Kabalo man gyud ta full of glory atong unang panahon. Mao bitaw to nga ang himaya sa Ginoo sa Israel atong gigayra niya. Kung gabi dunay fire, kung adlaw dunay clouds, smoke of clouds. Aso ba kay nagpandong sila aron kung dunay storm, dunay rain, mapanalipdan siya tungod og usapod sa heat baka nang init kayo sa adlaw o panagsaraman muuwan. Mo na ang clouds, mo na ang himaya sa Ginoo nga nagapandong kanulay kabaw gina sila. Mo nang gingon atong unang panahon full of glory, pero karon ang nahibilin ron sama nato. Nahibilin mata. Gi-compare nato ning pagpangalagad sa Ginoo murag baliwala lang. Mo bitaw na kung gingon ninyo. Gi-prophecy man nga matod pa niya. And how do you see it now? Giusa man ninyo pagtan-aw karon. Is it not in your eyes in comparison of it as nothing? Ang Ginoo gyud na nagsulti. Karon ang mga nanghibilin ang pagtuo nila ilang gibuhat nga din baliwala na lang ang simbahan. Ayaw gyud mo pag-ingon nga baliwala kay kanang tabir na ko. Kung mahimo gani pun na to ug himaya sa Ginoo kanang tanan natong pagbuhat ug pag-anyo dinhi kanang ang Ginoo mahimaya ba? Kanang gikan ka sa imong balay Mingon yung ka Ginoo mo ato ko ni dito aron pasalamatan ka sa tanang kaayo nimo. May maya ang Ginoo na, di ba? Kanang do na gyud kay pag sulti sa Ginoo kay ang Ginoo is wala kung gingon ang Ginoo is tinuod ug buhi gyud na. He is omnipresent, omnipotent, omniscient. Naa na siya tanan na buhi gyud siya. Mas buhi pa na siya sa mga kalag, sa mga espiritu nga imuhang gituhuan, sa mga patay nga magisgot ka na mga gitawag inig abot sa minteryo. Ang Ginoo mas buhi pa kay siya mo ay nagbuhat ini kalibutan labi ba kanato. Mo na iyang gingon dinhi. You glorying
Matod pa niya sa 1 Corinthians, ingon ni Apostol Pablo, sa mga Gentiles, ingon pa niya din sa 1 Corinthians chapter 5, to 10, ingon pa niya din In the name of our Lord Jesus Christ, when ye are gathered together in my spirit, with the power of our Lord Jesus Christ, sadya managtigom ta kunuhay, pinaagi sa Espiritu sa gahom ni Hesus Kristo, tungod ni Hesus Kristo. Sa verse 5, to deliver such an one into Satan for the destruction of the flesh, that the spirit may be saved in the day of the Lord Jesus Christ. Nga, sadya magtigom ta, gideliver ka ngadto sa kang Satanas, sa kalaglagan, sa imong unod. Manang gingon, malaglag man imong unod, appointed man ni once to die, mamatay man gini atong unod, mao na nag-gather ta, aron ma-deliver ka ba, aron dili ka mamatay mo nang muanhi ka dinhi. Nga matod pa, and one into Satan for destruction, nga ikaw gideliver aron ikaw dili ka maadto kang Satanas. Kay laglago ni Satanas imong unod, mo nang appointed to man wants to die, that the spirit may be saved in the day of the Lord Jesus Christ. Aron maluwas ka na imuhang espiritu sa adlaw sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa niya sa verse 6, your glorifying is not good. Know ye not that a little leaven the whole lump? Muna iyang gingon na, ang imong paghimaya, dili maayo, wa ba mo kabalo, kanang gamay lang nga leaven. Leaven at the whole lump. Kabaw mo ang sanang leaven. Kung sa tinapay pa, kanang ipagpatubo. Sa ato aron, yes ba? Kung sa mga ganit pagpatubo anang cake? Yes, no. Ha? Oh, abi na ko no. Kanang gitawag og baking ba? Baking powder. No, baking powder. Di ba? Pagpatubo ko na. Yes. Mao na ang leaven, pagpatubo. Wa ba mo daw kabalo ingon ni Apostol Pablo, spiritual niya. Kanang leaven it the whole lump. Kanang ipagpatubo, mupatubo na sa tanan. Wala kung dunay usa nato dautan, mahimot ang dautan kung dili ta kabantay. Kung dunay usa nato maayo, mahimo na pong maayo ang tanan. Mo na yang gingon. Pero sa imo spiritual man iyang gingon, purge out therefore the old leaven. I-purge niya, pugaag yun na, kuhaag yun na ang old leaven. Old man kay atong unang panahon, ang mga tinapay nila, doon ay mga ipagpatubo. That ye may be a new lump. Aron ikaw mahimong bagong lump, as ye are unleavened. Ingon nga ikaw unleavened. Kanang but pasabot nga, sama ikaw sa tinapay nga, di, walay pagpatubo ba? Ang gusto sa Ginoo kanang walay pagpatubo. Kung saan ang mga pagpatubo. For even Christ, our Passover, is a sacrifice for us. Manang gingon sa verse 7, sama po ni Kristo nga dunay gitawag og Passover celebration siya, ang tinapay katong Passover niya, the Last Supper gani. Nagsilibrar siya og Passover, kanang Passover nakalabang ka sa kamatayon nga si Kristo nagsilibrar ato. Nga naman nakalabang siya sa kamatayon, nabanhaw mo siya, mo itong gitawag og ang iyang bread gisacrifice, mo itong giingon unleavened to. Matod pa sa verse 8, therefore let us keep the feast, not with old leaven, neither with the leaven. So matod pa niya, so busa bantayan nato ning silibrar nato, dili nang pinaagi sa leaven katong old gani nga sila nagsilibrar nga kanang naay leaven, puro ilang tinapay ipagpatubo lang ba, mo nang nagdagko to kay na ipagpatubo. Neither with the leaven, kanang leaven nga iyang buot pasabot, dili nang ingon kanang leaven of malice and wickedness. Dili nang ingon nga ikaw kuno tinapay nga unleavened, kinahanglan wa kay malicious, wala kay wickedness, wa kay gibuhat nga daotan ba sa gawas ba, mo nang ikaw diya sama ka sa tinapay nga
walay ipagpatubo kanang buot ba pure ka harina ba, pure ka tinapay sa Ginoo nga walay pagpatubo kanang ipagpatubo sa mga tao nga nagsimba na ay malicious, na ay gitawag og wickedness, mga bisag daotan watog simba kay mga ayog pasaylo. Hangtod karon wani kadri mga ayog pasaylo, kadugay na kagipasaylo sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga kita mahimong takos nga sa atubangan sa Ginoo, mahimot ang balaan. Unsay gingon ni David kanang moadto ka sa presensya sa Ginoo? Who shall stand in the presence of God? Katulang contrite heart, katong pure heart, katong dunay putling kasing-kasing o katong humok o kasing-kasing mo ni motubang sa Ginoo. Pero kining gitawag og leaven of malice and wickedness, but with the unleavened bread of sincerity and truth. Kanang unleavened, kanang sincere yun ka, o kanang tinuod yun ka ni Anhi diri. So sa pagi nga tinuod ka ni Anhi diri, mo na kung giingon nga ni Anhi kundi kay iya ko sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo ay nag-create nako, ang Ginoo mo ay nag-create, tuho iginang ang Ginoo nag-create nimo. Mo nang niani ka diri ayo gani dinhi nga wa kay kabalo nga ang Ginoo mo ay creator nimo. Mura ra kag nagsimba og creation, o kanang creator, o kanang gi-create sa Ginoo, gi-create sa Ginoo. Ang mga create diri sa kalibutan ko. Kinsa may nag-create ining simbahan? Tao. Mo nang niani ka dinhi kay na nga naman gibuhat man na sa tao aron magsimba ta. Mo nang giingong kuhaan na ang hunahuna nimo nga din. Yani ka sa simbahan kay mao na yung simbahan gwapo inyo sa gipagwapo ninyo yung simbahan ni amot ka ron magwapo ang simbahan. Wala ka ni ani di kay gwapo yung simbahan. Yani ka din kay ngano man ang Ginoo nag-create nimo, unya ang Ginoo nagsugo nga magbuhat ta og balay aron makiguban siya nato, unya kanang balay nga dili binuhat kamot sa tao, kanang ang Ginoo ginagbuhat ba? Sama ining pulo nga ikaw, himuon kaniya diri kanang nigader ta dinhi. Mo na iyang gingon dinhi, kanang gitawag og pag-glorify kanang good nga glorify sa Ginoo. Mo nang niingon si Apostol Pablo nga, your glorifying is not good. Kanang imo paghimaya nga kaning atong pag-gather diri is pag-deliver man ni kang Satanas nga malaglag ang ato ang lawas. Kanang buot pasabot nga mamatay man gud imong lawas mo na mga tao iti sa disappointed mga matay man kita because wa man ka na deliver. Mana kun niani ka diisipan nga gi-deliver na ka nga ang imong buhaton nga ikaw kuno sama sa nagsilibrar o Passover nga unleavened bread. Kanang walay leaven ba, kanang walay malicious, bahalag nangaunsa na sila diha. Kanang imong katapad ayaw gipanaway, ayaw pagunahuna kung unsa ilang gibuhat, basta kaninyani ka din tungod kay ang imong creator imong gipasalamatan. Ang imong creator imong gihimaya. Mo na nga manaway ka alas siya kuno publish siya mo ni nasala siya nakita nimo nga daotan. Ano man nasayop siya dito basta anhi dinhi para paghimaya sa Ginoo nga ayaw gyud nang magbutang kag malis kundili sincerity kanang unleavened kanang tinapay lang ba pure harina ba manang giingon the bread of sincerity kanang tinuod matinud-anon kanian higyud dinhi ayaw ina nga adto ko dito kay basun gyud ana mo ni mo na mabot ang Ginoo ani gyud diri kay mo man gibuhat sa Ginoo matinud-anon gyud ka sa sugo sa Ginoo nga king Sabbath day made for you not kanang ikaw gibuhat para diri kundi kini gibuhat para nimo so sincere ka na ug tinuod yun na gitinuod yun nimo mo nang giingon unleavened matod pa niya unleavened bread of sincerity and truth matod pa sa 9 I wrote unto you in an episode not to company with a fornicators mo nang giingon nga gisuwat kini niya aron dili ta makig-apil anang mga kanang gitawag og company anang fornicators kabaw man ning fornicators kanang gisapaw sa kalibutan ba ang meaning sa ko kanang fornicators kanang giapil gani sa kalibutan ang tiga kalibutan fornicators man ni kanang ang mga Christian kanang dili siya mahimong fornicators nga buapil sa kalibutan kay lahi man gud ta unleavened gud ta mo na yang gingon dinhi mo na ang Isaiah
ang Romans, ingon pa niya sa 15 sa Roma, verse 15, chapter 14, 15, verse 4 to 9, ingon pa niya, for whosoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the Scripture might have hope. Kini tanang gisulat nga butanga, mao ni ato ang atong unang panahon, gisulat ni para ato ang pagtulunan, pinaagi sa atong pagpasensya o kanang pag-comfort sa Scripture might have hope, aron na makabuton tag hope. Not the God of, now the God of patience and consolation grant you to be like-minded one toward another according to Christ Jesus. Manang gingon, ang karon ang Ginoo sa pasensya, nagatag consolation, gigrant na niya ang ato ang unang-una nga mawani toward one another according to Christ Jesus, nga mahiusan na itong unang-una, that ye may with one mind and one mouth glorify God, even the Father of our Lord Jesus Christ. Muna nga bisan ang atong amahan nga mao kana si Jesus Christ. O matod pa niya, yimi, matod pa niya, with one mind, nga matod pa niya, and one mouth glorify God. Kinanglan, usara atong pagimaya sa Ginoo. Kung ako nagimaya sa Ginoo sa ingon ini pagi, dapat hunana pod ang inyong una-una. Mao bitaw na nga magwawali, kinanglan ma-wine mind bitaw diha sa Ginoo, dili nang ingon lahi-lahi. Kay kung nailahi sa inyo dili conspiracy na. Mana na niyang gingon, avoid gani ng mga kanang discussion nga discuss pa ka. Mao man akong giwali, napa ba day dapat iwali na nako? Okay. Mao na nga kinanglan gayud nga kita ma-one mind ta nga usaw na to paghimaya ang Ginoo. Mo na ang paghimaya sa Ginoo kinang ilon jud nato. Mo nang gingon ni Isaiah sa 43 verse 7, even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. I have formed him. Yeah, I have made him. Sa unsang paagi, everyone that is called by my name. Mga Kristohanon nga gitawag sa iyang ngalan, buhat na niya, gi-create niya him for my glory. Para aron mahimaya gyud ka sa Ginoo, dili nang yung simba-simba lang ka, moadto lang ka sunod, dili na po niya. Mao nang gingon nahimaya ba ang Ginoo na, mao nang paningkamuti gayon nga samtang napatay higa yung pangayo sa Ginoo, kaya ang Ginoo mohatag na. Kung ikaw gayon kaluyan sa Ginoo, tagaan ka ng time. Kay gi-form ta, gi-made ta, not only gi-create, gi-form pagyud ta, kung gi-made pagyud ta for the glory of God. Aron mohimaya ta sa Ginoo. Mo na nga ikaw karon ni adiri, aron paghimaya sa Ginoo. Ayaw ani diri aron dinhi mo himayaon ang Ginoo. Isaiah chapter 48 verse 11, for mine own sake, even for mine own sake, I will do it. For how should my name be polluted, and I will not give my glory unto another. Sa unsang pag-agi nga diin na hugaw-hugawan ang Ginoo. Tungod kay ang paghimaya ninyo o paghimaya daw nato gihatag sa uban. Mo nang ningon siya, and I will not give my glory unto another. Di siya gusto gayud nga ikaw muhimaya nga sa uban, kay gibuhat kaniya, gi-create kaniya, gi-made kaniya for His glory. Mo nang di gusto ang Ginoo nga lain nimong himayaon. Mo na ang tinuod nga nganong nangalagat sa Ginoo, kay gibuhat ta sa Ginoo aron himayaon siya, aron dalon ta niya sa adlaw sa himayaon nga adlaw, glorious day. Sa diha nga moabot na si Jesus Christ, mo na nang the day of glorious. Mahimayaon na gyud na mo nang tuon ta og paghimaya sa Ginoo aron mahimot ang takos nga mohimaya ta didto niya. Mo nang ang pulong sa Ginoo, this is our learning. Kung kini gisulat atong una, mo ni atong pagtulunan, kaya atong una puno sa himaya eh. Karon ang mga tao daw karon ang nanghibilin ron ang ilang pagtanaw, ang balay sa Ginoo, nothing na lang. Mo na nga dita mo sugot, ayaw gid hinungo nga din kining balay sa Ginoo sa pangit ni.
nating ni pero ang pulong sa Ginoo naa diri mao na ang magbuhat nimo og spiritual house. Mao ni ang pulong mo ay mo create nimo. Mao ni ang pulong mo ay gitawag og ang Ginoo nato mao pulong mo na ang ato ang pattern. Kita ang clay di ta makabuot kung unsaon ta. Mao ni ang mga pulong sa Ginoo gitudlo sa tuha. Mao ni ang gingon dinhi for mine own sake sa iyang kaugalingong kabubuton ni. Matod pa niya. And my glory will I not give to another, neither my praise. Ingon pa sa Isaiah 42, chapter 42, verse 8. I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to graven image. Kanang inyong pagdaig, dili dapat mo adto sa graven image. Sa mga binuhat ba? Kanang money is graven image man na, di ba? Ayaw gyud ninyo numnaan ng kwarta. Moabot ra lagi na. Ang Ginoo ray bahala nato. Simba lang gyud, tagaan gyud ka. Mao bitaw na ako karon nangalagad ko sa Ginoo sumpat sa akong pagkaulitaw. O wala na ko'y problema, wala na ko'y pangitaon kay ngano man. Wala namang gihatag sa Ginoo nga moingon, uy, pagtrabaho, makapalit kag service, makapalit kag balay, nga naman. Tungod sa akong pagbasa sa Ginoo, nawibawan ako nga Ginoo hapit na mobali. So unsa akong buhaton, manandam na ko. Kay dalo naman ta, mubalik naman siya, dili man ingon nga nagsimba lang ta nga walay katapusan. Mo bitaw na importante nga may bawo kita sa pulong sa Ginoo. Ang Hosea chapter 4 verse 6 and 7, ingon pa niya, my people are destroyed for lack of knowledge. They reject knowledge, and I will reject also unto thee. Sa verse 7, as they were increased, so they sinned against me. Therefore, I will change their glory to shame. Nailisa na inon ang himaya ngadto sa kaulawan. Mo ni ato paghimaya karon sige ta gimaya. Maulaw na dayta po kay di man dayta madala. Mo ni atong gipaningkamutan karon wabot ra gyud ang panahon nga kining mga tao although kining Mindanao na puno ni og mga Kristiyan, diya na nimo mahibaw-an kay dunay pag-uyog. Unya, maulaw antay ini karon kun dili ta mo himaya sa Ginoo. Nya gipredict na ba ang atong paghimaya is their shame. Mo na ilang kaulawan kay himaya ta sa Ginoo nya ulaw deta. Mutunga ra na mo na maningkamot gyud ta. Kay nga naman ingon ang Philippians chapter 3 verse 18. For many walk and now till you even weeping, they are the enemies of the cross of Christ. Kay daghan man gyud naglakaw karon panahona nga diin di ay uban sa paggilag ni Apostol Pablo, sila mga kalaban di gyapon sa cross ni Jesus Christ. Kabaw mo siya kalaban sa cross ni Jesus Christ. Kabaw mo atong cross, katong gipatuluan niyang dugo, katong dugo mo ni hugas nato. Kalaban sila kay ngano man. Wa sila nituo sa blood nga mo naghugas sa ilang sala. Although moingon sila nagtuo man ni. Pero katong blood, maura to'y nagpaduol ni mo diya kang Kristo. Aron mahibaw pagyug ka kung unsaon pagyayod nga mahugasan imong sala. Dili lang ingon katong blood. Although dunay pulong nga mo'y naghugas sa sala, sa unsang paagi. Manang gingon sa unsang paagi, aron ikaw mahibaw kung ikaw bagyod gihugasan ni atong dugo ni Kristo. Manang ningon si Apostol Pablo nga kita tong una layo kayo sa Ginoo, pero tungod sa blood of Jesus Christ, gibrot ner lang ta, gipaduol lang ta. Aron magtuon ta sa pulong sa Ginoo kung unsaon pagyud kay without knowledge, mo nang gingon, my people are destroyed because lack of knowledge. Kung watay knowledge for the remission of our sin, wala lang gyapon ta. Mo nang gingon sa Lucas chapter 1 verse 77. O sa 70, naana diha sa 74 siguro na. Kanang knowledge how nga giunsa paghugas ni Kristo atong sala. Giunsa man be. Mo bitaw nang nagtudlo siya, giunsa. Mo ni ang akong paghugas sa imong sala ha. Nga kung wani ka sa simbahan, kinahanglan mangayo kadag pasaylo. Dili lang kay ingon namatay na si Kristo, gihugasan na ta sa iyang sala. Bisa pag di ta muani, bisa pag muani ta nga di ta magimaya sa Ginoo, bisa dili acceptable, nawala na tong sala. Mao bitaw na nga bisag naa ka sa simbahan, maisip kag patay.
Wanang hinungdan ningon sa Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Kaya nga naman, daghay nagatawag Ginoo, di makasulod sa langit. Kaya nga naman, tungod kay wala sila nagtuman sa kabubuton sa amahan. Wanang hinong na pahawa, magbubuhat, wa ko kailan nimo ang nailan sa Ginoo, mga buhi raman. Ang mga patay, wa man siya nakailato. Mo na iyang gingon din sa Philippians chapter 3 verse 18, kay daghan gayon naglakaw nga matod pa niya, they are the enemies of the cross. Sa verse 19 nganong enemies man siya sa cross, nganong kaaway man ka sa cross. Gusto mo mahibaw nganong kaaway ka? Whose end is destruction, ang imong katapusan, kalaglagan, kung kaaway ka sa cross. Whose God is their belly, kung ang imong Diyos, mo na imong tiyan ba, di palabian lang nimo nga din. Wa ko'y makaon akong mga anak. Mo nang gibaliwala lang. Nga naman, ang imong pagtuo, ang tiyan manggod. And whose glory is in their shame. Unya, ang ilang pagimaya sa Ginoo noon, matod pa nila nga, usay mo simba man ko, nagtuon man ko, nag-awit man ko, naminaw man ko sa pulong sa Ginoo, nagimaya man ko. Pero kaulawan na nimo puhon. Nga naman, whose mind, na matod pa niya, is in the earth. Ang iya lamang kung una-una, diri sa kalibutan, wa sila naguna-una nga ginuapit na mubalik karon dalon ta dito. Sige nakaguna na. Mao nang gingon sa Colossians chapter 3 verse 1. Set your mind on things above, no, not on things on this earth. Kay nga naman kining earth, mapas away ra ni. Mulabay ra ni, pero ang pulo sa Ginoo di ginamulabay, basta ang gingon sa Ginoo ilatag kwaon ta niya dapat ta sa magpupulin. Mao na ang ilang gingon, enemies of the cross. Mga enemies of the cross, ang ilang katapusan malaglag. Kay nga naman ang ilang Dios mao na ilang tiyan, gipalabi ang tiyan. No, good Monday ka, man shall not live by bread alone. Ya, bread lang yapoy mo pangitaon. Di day ka mutuwa ng gingon sa pulong sa Ginoo. But by every word that proceeded out of the mouth of God. Mas mabuhi pa ka diya sa tubangan sa Ginoo kung mukaon ka sa iyang pulong, kay ang Ginoo mao ay nagbuhat nimo. Siyempre siya mo patay nimo. Mao nang gipakaon ta sa pulong niya aron mabuhi gyud ta hangtod walay katapusan. Ang Proverbs chapter 14 verse 18 ingon pa niya, poverty and shame shall be to him that refuseth instruction. Ang kapobrehon sa tao ug ang kaulawan sa tao kadtong nagdumili sa mga instruction sa Ginoo. Imbes kining scripture is instruction ni. Unya kung i-refuse na nimo, pobre jud ka. Moabot yun ang imong kaulawan puhon. Mo na giingon sa proverbio, panultiyon niya, spiritual ning panultiyon. Iyag yun ni sa Ginoo nga knowledge ni Solomon nga gi-dictate sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo. Kaya nangayo man si Solomon, wisdom and knowledge. O mo na ang iyang knowledge, ang iyang wisdom, ang inyong kapobrehan o kaulawan, mao ka na ang inyong paglumilit sa mga instruction. Colossians chapter 1 verse 27, to whom God would make known what is the riches of the glory of His mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Muna iyang gingon, would make known, kang kinsa kaniya gipahibalo kani pagka dato sa himaya sa Ginoo of His mystery. Kaning paghimaya sa Ginoo tinago ni mo nang hinungdan nga mga tao bisan nagsimba wala nila mahimaya ang Ginoo. Although they know God, but they did not glorify as God. Mo nang atong gibantayan karon, mo nang atong pangayoon sa Ginoo nga dawata gyud niya mo paghimaya nimo Ginoo, tudloi mi kung saon nga mahimaya ka diri sa among pag-ani sa mga tubangan, kanang madawat nimo ang pagsimba. Kay mao na iyang gingon, finding out what is acceptable. Di ta pwede mo ani lang diri nga nagtuo ta acceptable. Mo bitan nagitudloan ta mo kung mo anhi mi diri kanang himuag gyud nga ikaw sama sa bread nga unleavened, kanang sincerity and truth tungod sa pulong nya. Kung wa kay pulong, mo nang gingon wa kay kamatuoran nya. Kung mahibaw daw ka sa kamatuoran, mo ni mohatag imo kagawasan nimo ni Jesus Christ. So therefore makabaton tag kagawasan inig abot niya. Kay mao man ang kamatuoran.
Mo na yang gingon sultihan ta niya kaniya kanang riches and glory of his mystery among the Gentiles which is in Christ in you. Mo nang hope of glory. Ang ato ang paglaom mo na ang himaya nga moabot. Mo nang nagtuunta og paghimaya sa Ginoo aron mahimot ang gurti nga ang ayan dayta dito sa langit nga diin. Mo nang ningon siya kanang imong paghago dinhi dili na i-compare, dili na maka-compare nga dito sa himaya sa Ginoo nga ihatag sa imo. Mo nang gingon moabot ang glorious day. Mo nang bantayanan nato kay mao na atong paglaom. Kanang paghimaya nato sa Ginoo dinhi. Himayaon jud nato ang Ginoo kanang mahimuot siya ba kanang wanita dinhi. Nganong muani ka dinhi mo nang naningkam ka ng mga tawo ingon nganong magsayo magyud ka dito. Manang unsa ni pagtubag siyempre mao kadto among balay para gud ni Jesus Christ gipangita siya ni Mary ug ni Joseph niingan siya nga tulo ka adlaw wa ni gawas dito dili maingon nilaag siya kay nagbarkada si Jesus Christ niadto siya dito tulo ka adlaw gituyo to niya aron mahimaya ang Ginoo ang balay sa Ginoo mo nang ningon si Mary anak nganong gibuhatan mi nimo sa tubag ni Jesus Christ, nga inyo makumpangitaon, dinhi magyugo sa balay sa kong amahan, kay nga naman ang amahan ni Jesus Christ tuwa sa langit. Mao sa nakita, nga pangitaon man nila, dinhi kita kay atong amahan, nasa langit, mao ning balay niya. Tuo ba mo ana? Mahimaya ang Ginoo ana, nga ni ani ka dinhi, mao man ni ang balay, nga din ang Ginoo makiguban nato. Kundi ka mo ani, sa tinuod lang, dili makiguban ang Ginoo, mao man ay gingon, judgment maning pulong. Mo bitaw na nga kaning mystery. Kaning glory tinago gyud ni mystery ni. Why nahibaw ini dalaygon nga kita gi pahibaw ta sa Ginoo. Manang to whom God would make known what is the riches of his glory of his mystery. Kita gipahibalo kita ining kaadunahan sa himaya sa Ginoo. Nganuman mao man itong dipinsa. Mao ni atong dipinsa sa tubangan ni ining kalibutan nga unsay atong buhaton ang bahala ng Ginoo nato himayaon nato ang Ginoo. Mo nang giingon niya dinhi sa 2 Corinthians second to the last na lang ni. Mo ni yang gingon importante niya. Kay dunay mga malaglagay basig usap utaan ha bantayan nga nato. Mo na makabalo kita ini sa 2 Corinthians chapter 4, verse 4, hantod sa 6. In whom the God of this world hath blinded the mind of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine on them. Matod pa niya, kang kinsang Dios ni ining kalibutana nagpabuta sa ilang hunahuna nga wala nito believe not, lest basi niya ang light ni ining gospel glorious gospel of Christ, kining glorious mahimayaong balita ni Kristo, who is the image of